Maimbod tanan, ako si Mary Jane Suwan, 47 years old, nagagikan sa Barangay Katulian, San Juan City Hall, ug mao kini ang akong istorya. Alisod kayod kaayo ang among nasinati tungod kay wala may bisan gamay nga source of income, like sa panagat ang panagat ra ang amo ang trabaho dire, wala may kaugalingong pambot. So muuban ra ang akong bana sa lahi nga kuan, lahi nga panagat nya gamay ra gyud ang balanse. Labi na kay nay mga anak pat kabuok pa eskwela, dili igo ang income nga among madawat. Pag adlaw-adlaw ra makatawid sa katulungan mo kaon sa kaadlaw. Dako kayo ang ikatabang sa Pantawid Pamilya Program nako sir, labi na ako personal kay sa dihang na membro ko ani nga Pantawid, naka-attend nako og mga trainings and seminars like sa Cebu, na padalamin na pod mi oy natinan sa akong bana couple enrichment program sa Magdiayon. Daghang kaayo gawas paniana nakanidrate po ko siya isip usa ka huwarang pamilya si runner-up ini sa ato nga probinsya. Daghan kay nakatunan tungod kay bisan pa man sa ato ang nagian nga kalisod, still gapabilin gihapon o naning kamot ta nga makapaedukar sa ato ang mga kabataan sa limpyo nga pamaagi para ragyod nga dili pod ang ilaha nga pagpuyo-puhon, ilang status po mahimo ra pod gihapon masunod nato nga mahimo ra pod sa amo ang nagian. So naning miss ako ang bana nga makapaeskwela sa akong mga anak parang mausab pod ang ilang sitwasyon unya puhon kun sila na pod oy mga ninyo. Sa akong mga anak, nagpabilin gihapon mi ninyo mga anak, kami si papa ninyo nga mo suportar isip kung unsay mga problema sa eskwelahan nga amin ninyo ang amo lang nga aning kamot gyud mo nga masuccessful hangtod sa pagkahuman sa pag-eskwela. Ko nga side sir, makabarog na gyud tungod kay dili na lisod ang mga kaalam nga akong na sinati nining programa, pwede na ako siya magamit kung galing mahinahalan pa ko og mga dugang pang source of income or panginabuhian tungod kay daghan man tang trainings nga nakatunan. Nahimon akong barangay kagawad dayon nakapasalamat ko sa Ginoo nga dili tanan na natagal og chance nga Pantawid nahimong barangay official. So nakaingon ko sa kung kagaling nga dili lamang kay sa Pantawid ko nabilong but also to na-improve gud ang ako ang pagkatawo tungod kay dako-dako naman ang responsibilidad nga ato ang na angkon karong panahon isip barangay servant, public servant.